Buknoy, pagkapugi gid ni mo Buknoy ay. Di gyud ka matabas-tabas ba? Dili basta-basta. Buknoy lang. Malakas. Paliti sa kog tuba dito Buknoy be kay ganina ra gyud kog iuhaw ba? Ganina ra gyud ko sig huwat nimo. Ina palit sa dito. Unsa doy? Mapalit ko tuba. Wala ka nagtang-aw sa akong attire. Nindot nino na Buknoy. Kay gwapo kay kaana imong attire Buknoy. Nindot kay naa kay magbitbit kag tuba. Magpalit man ka kag tuba. Di perting pagkapugihan nimo tan-aon. Model ka sa kaning tuba. No. Atsop kay tan-aon. Daghan pa mo pakpak nimo diha inig-agi nimo diha sa kuano mga silingan nato. Oy si Buknoy nagbitbit og tuba. Model na di kag tuba Buknoy. Dili ko oy. Ikaw mainom. Ikaw palit dito. Na maron. Naunsa naman nung kasugoon noon oy. Ako naman hinuon balihon ni mog sugo. Pagdali dia, ikaw rin palit dito. Naunsa naman noong ka ay. Ganina ra baya ko sig huwat nimo ha. Piti nimo dugayan ni abot. Pagdali dia. Naunsa man na. Sana all. Ulat gudoy. Mag-ilis ako. Unsa man ang style la. Sa man Buknoy. Humana kag ilis da. Pagpalit na dito tuba be. Dugaya gid nimo sugoon oy, daghan pag yung kag atik-atik ba. Daghan pag yung kag sangit-sangit diha. Ay sagud sige tan-og TV diha. Nakailis naman ka. Unsa man day mong tang-aw sa ako? Nakailis na ba ako? Na! Maron! Nakailis naman day ka Buknoy no? Nalipat man ko eh. Unsa man ang style ha? Sige, Buknoy. Pagpalit sa dito kuan tupa. Aw di ay, utanga lang sa kay ugma na bayaran kay mamasahiro pa man kuron. Wa koy kwarta ibayan. Ha? Ingna lang dito, hangyuan lang ha. Utangon lang sa. Ha? Ha? O sige, adto na ko. Meanwhile, Asa naman to si Buknoy oy? Ganina raman to dugay pa man nakabalik. Na, nasangit na po ito. Kay puso man de ron lastik ko. Nagdampa. Ay, pag ito ron ba? Na, namauna ni ron. Woo! Pitin na ba yung uhawa? Na! Agoy, naunsa naman nga mura manigway sud ning galon ani. Nakadala ka, wala. Wala taon doy. Kay napa kay bayro nun. Na! Maron! Bayari sa daw. Usa ka makautang. gago! Unsay utang? Nabalik ko yung utang dito. Wala ko makautang dito, oy. Pataka-taka raman na si Inday Cordapia dihag. Sulti nga na ako'y utang dito. Ano nakautang man ko dito? Kabuang niya. Na. At tuon ko na ron ba? Adto ana. Unsa man naman dugayan? At tuon jud ako na kay kabalo kang pirti ng uhawa. Iligo ko hinuna sa iyahan ng tuba niya diha. Gago! Mo'y iya. Unsan man ang tindirahan na. Basig gimingaw na na sa kuana. No!